Nagdali-dali po ko kay basing malay sila yung pwede na tayong madug. Mananghid mo, dili mo kay magsige mo mugara hinumo, mulakaw hinumo lag kalit. Wa mo respeto da. No, ta. Sige pasabihin ron. Di da. Di man day kay magulat naman punta nga asa ni mga bata day natulog ko gabi mata ko. Asa ni mga bata? Ningon nga ingulur na to mas duba gulat ko. Kadako kang buhin ako, hindi mo mananghid. Sana. Si ate ay 1 hour na lang bibigay. Wa magay ko ka make up, wa mo gani dito na kay tanan sa sakyan kay ingon. Saba mo eh bisag asa pa mo ba ni sa kuna mo respeto mananghid mo. Moingon mo nga. Tiday WhatsApp na iko mingon mo ma. Sobra sila excited daw try Dubai. Bisan pa oy, kung makinaunsa mo ito magkabungi mo, may disgrasya mo. Tilorn, alam mo Tilorn? Gahi mo yung mga ulo. First time. Nindot. Yes! O mami naka-add ko ante kay sarado pang ano. Klaro sa Nay WhatsApp o text mo ma. Di kay magsusutoy mo. Ma, ato may Dubai pag-abot ako dire way tao asa ni mga bata day. Di na mayo inyong gibuhat oy. Wa mo respeto gyud. Yung tarong mo magrespeto mo mag-text mo. Kung mga mukmuk mo dito sa Dubai, inyong ato. Isa may pagtaon ako, kaya ako may inyong inahan. Saka pa mo makarealize nga na mo inahan. Ambot ninyo. Bisag sa ana lang unta pamaagi nga mananghid mo. Huwag mo respeto. Kapoy ba yan? Kinisang banisa sad, maguwang sad, way buot. Dapat mo ingon nga. Ay sa pa mag-take sa tang mama Gris kay. Ano matingala to nga. Lakaw ta. Kalayo ng Dubai. 3 hours. Mga tiguang naman mo, di na mo angay po ano. Tiguang na gid mo kayo, dagkon ng edad. uwang na nga. Angay pata magkuan ninyo nga kuan. Ayaw pa anaan si Bunso gipatuwad no, nilaging hangad. Iangad na. Wa man gumugod kay wa man mo nadakot sung kamot mo ning anak mo sa kuha. Di mo mananghid manglakaw mo. Mao siguro nakakuha na ng mabudako nga way inahan mo. Di kadaghan mo mga inahan nga nag-abroad ang mga anak di man nga nang uban. Kulang mo kay kanang inyong papa gud pag padako ninyo wa gid mo ginakuan ba. Ginakuan ninyo mga utok. Raan. Nga naman kunubi nga di mo mananghid. Wa jud ni kuan ang kanang mananghid, wa gyud problema do. Pa makay bawr ko tuwa mo dito. Di kay tingala naman lang tag tuwa dos Dubai. Kada kong buhi pa taon ako yung manananghid eh. Ano sa taon eh. Nakalimoto. Sobra sa excited. Bisa pa day kay ako bitaw day no. Wag ko nadako sa kong ginikanan, nadako ko sa lula. Pero no, bisag di mo kay ko close ako inahan. Di kay ko close akong mama, pero ako taas ay kong pagdingi sa kong ginikanan bisag wa kay kunyag yatiman sa una. Kalayo ni mama na ko, di man kay na mukuha na ko sa una eskwela ko, may ko yatiman gyana. Yo, ang ako nga ginagdaog mayo niya sa una ni mama ug ni papa. Ako yung galing nila nga magsustintog kada buwan og kwarta. Ginaya mga pinanggang anak, ay, luulo og mulingi. Nabitaw sa kayo pinangga kay stanan karon. Tagaan ba sa snacks? Digyud. Kuanon pa gani, ululuhan pa gani. Hukukan pa akong ginikanan. Mo na magkaingon ko ang Ginoo unfair. Kay
Kinsa no tong anak nga nagdaogon mo hinoy mao ni maluis kinikanan. Sa una gay eskwela ko nga si mama dimgay na mo una-una na ko unsay akong kuan. Akong naaba ko'y papel, naaba ko'y lapis. Wala. Pero karon mga bata, swerte kayo eh. Patayin. Perting kumpleto sa school, ako gisauna ang ko'y gamit. Pipining mga anak na ko. Sus, sobra. Nag-abroad ko, wag na ako pasagdi. Padalag bisag unsa. Wa man po'y respeto eh, nabuang yung mga bataan eh. Ambot lang sa anak na ko maluoy, katiguang na ko. Walay maluoy. Way maluoy ni katiguan mo siguro, ilabay na siguro kuha nila basura ba? Mga dagko naman tamog edad. Wa man gyapon ni ambot. Isa kang anak na ko nga kabaw mo respeto. Tarong ba na mo yun? Dito na mo lakaw, hindi mo mag-text. Mo na. Bisag to ana mo sa Dubai, no? Waday signal dito, waday na kuan ang Marina Mall. Naman na di internet. Ma, naami diri sa Dubai. Sa galang mo la pula na, naami diri sa Dubai pula na. Wala. Wa gining kuan, ibaw na lang natin uli diri nga. Way, wala mo. Paita kinabuhi ah. Mao gid siguro ng anak nga mudako sa way ginikanan. Way inahan. Pait eh. Musabak kataan ni Masantos. Yung mingo po mo kalit-kalit. Wala sa plano. Gabot dito na yung wifi mo yun at tig sa tang mama ka dito na atas Dubai. Kung mga mo dito, mga pandol mo, mga makasala mo dito kung sa inyo may tabo. Sa may kontakon. Si Marcos. Ako dyan, natural ako dyan kontakon. Ako ang inahan ninyo. Ako nagdaan nyo diri. Sus, marisik. Hindi ba lang yun? Putang mabuang ko. Ambot po ni si Grace po kay naman tayo grado po, mura man po way. Unsa na unsa ba yun eh. Ganisa sad, labaw po. Tingala na lang tanga. Uy, diri.